Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gisugda na sa Department of Health ang pagpabakuna batok tipdas o measles ug tipdas hangin o rubella pinaagi sa usa ka supplemental immunization activity sa Mindanao kung asa ang kick-off gipahigayon sa General Santos City. Aminado ang DOH nga ang maong pagpabakuna paagi aron mabatukan ang posibleng outbreak sa sakit nga tipdas nga matud pa nagsugod na. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gipangunahan mismo ni Department of Health Secretary Ted Herbosa ang kick-off sa Ligtas Tipdas o Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sa Mindanao nga gipaygayon sa Lagaw Gymnasium, Barangay Lagaw, General Santos City adlang Lunes. Matod sa DOH, nationwide ang maong aktibidad apan giuna ang Mindanao tungod sa natala nga taas nga kaso. From January of 2025 to January of 2020. So isang taon, 1 year yung 5,000 at 2,172 ay sa Mindanao or 42% of the cases of measles are in Mindanao. Yun, para clear lang. Gawas niini, sagad kuno sa mga bata sa Mindanao ang dili bakunado. Inuna namin ang Mindanao Phase 1 dahil Mindanao ang pinakamaraming zero dose o hindi nababakunahan. Pag maraming hindi bakunado, mas mabilis lumabas yung outbreak kasi mag-aawahan yung mga batang walang bakuna. Usa sa nakabenepisyo sa libreng bakuna ang 3 anyos nga anak ni Beverly Salda nga taga Jensan. Hindi man sir kay kabalo man kung safe akong anak. Kay nakatry naman po siya murag last year or 2024. Gawas sa maong bakuna, nanghatag sab ang DOH og vitamin A isip booster alang sa healthy eyesight sa mga target nga benepisyaryo nga mga bata nga dunay edad 6 months hangtod 59 months o wala pay 5 anyos. Sumala sa DOH, matag 5 ka tuig angay ipahigayon ang maong supplemental activity. Kahinumduman nga nagsugod kini niadtong tuig 2023. Apan mag-upat ka tuig pa lang, gipahigayon na kini karon gumikan sa daw nabati ang outbreak sa maong sakit. Every 5 years po ito. Ginagawa ito dahil every year may mga bata kang unvaccinated, yung hindi nabakunahan. So every year, after 5 years, 80% lang ang nabakunahan mo sa mga bata. May 20% na mga batang walang bakuna. Dagdag yun, by next year, another 20%, third year. So every 5 years. Pero this time, wala pang 5 years, pang-4 na taon pa lang namin, ginawa na namin ng supplemental immunization activity. Kung hindi, aabutan tayo ng maraming measles outbreak sa taon na to. Kasi nag-uumpisa na eh. Hinuon gipaniguro sa DOH kauban ng World Health Organizations o UNICEF o United Nations International Children's Emergency Fund ug ubang organisasyon nga makabot ang 95% nga target nga herd immunity. Kailangan nating protektahan ang mga bata sa sakit na measles at rubella. So kahit na nabakunahan na, siguruhin natin na kumpleto tayong lahat. So susuyurin natin lahat ng mga bata na mabigyan ng bakuna para wala nang sasalin-salin na sakit. Ang maong measles rubella supplemental immunization activity mulungtad hangtod February 13, 2026. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.